2 Peter chapter 2 verse 20. Kung nana sa amen. Amen. Tanaman nindog pala para sa magbasa pulong sa Diyos. 2 Peter chapter 2 and verse number 20. For if after that they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome. The latter end is worse with them than the beginning. For it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it to turn from the holy commandment delivered unto them. But it has happened unto them according to the true proverb, the dog is turned to his own vomit again, and the sow that was washed to her wallowing in the mire. Not, the word returned is understood. The dog is turned, meaning return, nagbalik. Nga to sayang suka, pag-usab. And then the sow, that's anay, ang inahang baboy, sow that was washed, nahugasan siya, mobalik sa wallowing means maglangoy diya sa lapok. That's wallow. Bisaya. Kay, kung human sila nakaikyas sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa kahibalo sa Ginoo ug manluluwas nga si Jesus Kristo, sila nagapos pag-usab dinhi niini og nabuntog ang ulahing kahimtang nila mas dautan pa. Dautang does not mean wicked, it means maot kayo. It's not talking about, wala nag-story ka ba sa salari, saying, nagsamot na ang ilang kahimtang, mas maot na. Mas dautan pa kaysa sinugdan. Kay mas maayo pa, unta, alang kanila nga wala na hibalo sa dalan sa pagkamatarong, kaysa sa human nga sila nakahibalo niini sa pagsimang gikan sa balaang sugo nga gitugyan nga to kanila. Apan kini nahitabo nga to kanila sa sumala sa tinod nga panultihon, ang iro mibalik nga to sa iyang kaugalingon nga sinuka ug ang anay nga nahugasan na nga to nibalik nga to sa iyang paglunang diha sa lapok. Kita nakasabot sa palong lunang. Lunang is it's kind of like swimming. It's to go into the mud ug nagtuyok-tuyok, nagligid-ligid diha sa lapok. That's wallow in English. Lunang. Title of my message comes from verse number 20. I'm going to turn the two words around though. Entangled again. Entangled again. Kinahanglan ta magampo para ni Hannah karon si Ma'am Farah nagsumbag kaniya. And ang yawa dali malipay kambayan sa mensahe karon. I can tell it all day long. All day long. Mangaya ko kamong tanan maminaw gyud kana ko karon. Entangled. Kinsa nakasabot sa pulong entangled. Gi-translate gigapos or nagapos. That is a very loose translation. Karon ako mohatag ni mas klaro nga pagpasabot sa pulong entangled. And entangled again, nagapos pag-usab. Magampo na ta, dayon ko mo. Makalingkod. And Father, would you please bless the message right now? Father, would you fill me with your spirit? God, you know my mind is distracted by all the different things going on. You know, Lord, after the service, we're going to Cebu and all the different events we're trying to work out. Health issues and checkups. And so, Lord, there's so many things that could distract our mind. God, would you help us to put it all aside? Would you help me to push it aside and focus on the truth you've given me for tonight? Give me a clear mind. Keep my blood sugars level. God, help me to help our church tonight. Lord, if there's someone here who's thinking about making a terrible mistake that they will greatly regret in the future, would you please, God, help them tonight to see the truth. Lord God, would you fill me with your spirit as I preach right now? I cannot preach without you. I don't want to try. Please, God, bless the service. We need you. Meet with us tonight. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Sa atong text verse karong gabi, si Paul maghimo sa panaglitan sa sala. Panaglitan kabahin sa paagi sa sala sa atong kinabuhi. The way sin works in our lives.
Very interesting illustration. Panaglitan, mugamit siya sa pulong entangled. Entangled. Nako dari ang sewing box ni Ma'am Ruth. Si Ma'am Ruth hanas kaayo sa sewing. Nagtulo siya ni Ma'am Connie sa daghan butang. Kabahin sa Biblia pero dili kabahin sa sewing. In just a minute, I'm going to show you what the word entangle means. Beth, look right here at me. I am not beyond making positional adjustments in the church service. Look with me, if you would, again. It's 2 Peter chapter 2, verse 20, and we're going to look at entangled in just a minute. How many of you think you know what the word entangled means? Huno na ka, nasabtan gyud ka. Nasabtan gyud ni mo ang pulong entangle. Okay, we'll see. 2 Peter chapter 2, verse 20. Let's look at it. And if, after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome. The latter end is worse with them than the beginning. Kung human sila nakaikyas sa mga kahugawan sa kalibutan, pinagis kaibalo sa Ginoog, manluluwas nga si Jesus Kristo, sila nagapos pag-usab dinhi niini. Og nabuntog ang ulahing kahimtang nila mas dawtan, meaning mas maot, mas samot pa kaysa sinugdanan. Taas gyud ang sentence diri og sayon kayo nga mawala sa English ug sa Bisaya. So let me show you what this verse is talking about. It starts with the words for if. Kai, meaning mag-connector sa previous, di ba? Mohatagog rason para sa pagpasabot sa lain verses, di ba? What does if mean? Kung, sa Biblia, kon, but I like to use kung, arong lahi sa pulong kon. I use kon for when and kung for if, arong klaro akong kipasabot. But for if, dayon, nagsulti siya sa daghang butang dere. Di ba? For if, after they've escaped the pollution of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein. Here's what the if means. The if is connected to they are again entangled. All of this is I think they're prepositional phrases. After, right? After they have escaped, yep, through the knowledge of the Lord and the Savior Jesus Christ. These are all prepositional phrases. But watch now. For if they are again, entangled. Okay, so nasabtan niyo kining a phrase dere. If, the if is not talking about these things. It's talking about this. If they are again entangled. Kung sila pag-usab, I'm going to use the English word, ma-entangled or ma-tangled na. If they are again entangled, what is this talking about? In this part right here, it talks about ang mga Kristohanon nga nakaikyas na gikan sa mga kahugawan sa kalibutan. That's what it said, right? They have escaped the pollutions. The word pollutions means kahugawan, the filth, ang dirtiness sa kalibutan. So, nagastorya, the they is talking about mga tao nag-ikyas now. Now, tell me something. Is that talking about saved people or unsaved people? Naluwas or wala? Naluwas, good. Now, let me stick with my notes. It says they have already escaped. Nag-ikyas na gikan sa kahugawan nining kalibutana. Daw hugaw gyud nining kining kalibutana. We live, are you listening to me tonight? We live in a dirty world. Ang kalibutan ug ang mga kalingawan nining kalibutana magpahugaw gyud sa imong kinabuhi. The world makes you dirty. So kinahanglan ta mo ikya sa kahugawan sa kalibutan kung ganan ta mo kabot sa
atong mahimo para sa Ginoo. We need to escape the pollutions of the world. The world makes you dirty. Ang mga movies sa kalibutan, magpahugaw nimo. Ang kalibutan ng music, magpahugaw nimo. Ang daot ng mga higala, magpahugaw nimo. Ang dirty jokes, magpahugaw nimo. Ang kalibutan ng uyab relasyon, magpahugaw nimo. Ang kalibutan ng pag-istorya. What's the word I'm looking for? Pag-istoryahanay? Conversation? Watch me now. Ang pag-istoryahanay, kabahin sa uyab-uyab, kabahin sa crushes, all of that stuff, it makes you dirty. Watch me now. I said talking about crushes makes you dirty. Kalibutan hon gyud na. Kanadalik gikan sa simbahan, kananagikan sa television, gikan sa music, gikan sa love songs, wala naggikan sa Diyos. Are you listening? Pero dili, ang mga kalingaon sa kalibutan, dili lang maghimo nimo nga hugaw. They also, the Bible tells us here, bind you and overcome you. Magapos kanimo o magbuntog kanimo, kind of weak, magdaog nimo or magpildi nimo. Mopildi good kanimo. It means the sin of the world not only makes you dirty, but it tangles you up, and then kung tangled na sayong kayo mopildi nimo. Allow me to illustrate tonight. Michael, come here. Ayaw mag-relax, kinahanglan uglain pod. Onya. The word entangled is translated as gapos. But gapos is more like gikadina. Diba? Sama sa handcuffs. What is handcuffs? Bisaya? Posas. That's gapos. That's not exactly what entangled means. This is the word entangled. Come here. Stand right here. Mom Ruth, can you come help me for a moment? Hold that for me right there. Here's the meaning of the word entangled, okay? What is entangled? This is entangled. Give me the end. Give me the end. Bisan nipis gyud, lusod kayo mo ikyas niini kay tangled man. This is the meaning of tangled. You ever seen your kids masayop sila sa ilang shoelaces o gahit gyud magkuha? You know what I'm talking about? Why? It has become tangled. This thread is now tangled. Turn around. Do a circle. No, the other way. Butol. There we go. Stop. All right, turn all the way around. Na-entangled na gyud siya. Now, I'm gonna take this right here. Don't move. Mom Ruth, get the scissors out for me. Get the scissors out. Ayaw maglihok-lihok. Sumbagon ka. Gi-entangled gyud ka sa imong kauliong sala ka ng imong sayop. Thank you. Oh. Sorry. Sayop ko. Okay, ayaw maglihok-lihok. Paminaw, sa wala pa ka naluwas, kana ang imong kinabuhi. Komplikado gyud. Dili ka makakaplag sa tumoy. Dili maka-untie. Nangita ka asa mag-start unsang pag-ayo sa mga kalibog sa akong kinabuhi. Now, what's the word I'm looking for? Kalisod, but mas komplikado. Kagubot. Taghang kagubo sa imong kinabuhi sa wala pa ka naluwas, di ba? Dili us ka thread lang. Nay daghang gyud. Hawad niini. Hawad niini. Nayang mga thread gikan sa kalingawan sa kalibutan, nayang up. I need to figure out a better way to spin these. There we go. Kana. Na tangled gyud ka diya sa kalibutan hong music. O diya sa
daw nga mga movies, Korean movies, o kalibutan nga mga love song, o ang kalibog kabahin sa mga relasyon, kabahin sa pag-uyab-uyab. Diba? Are you with me? You are entangled by worldly fashions. Kinahanglan ka English. You had to do the same thing with your hair that everybody else did. Diba? Ang tanan silingan na green hair, ikaw pod. Mag-match sa inyong uniform sa eskwela, nindot yun. Diba? Kung ang tanan lain tao, pobre yun. All they could buy was gisi-gisi pants. Kay pobre man. Kung na kay kwarta nga naman mo pali og slacks nga na gisi na gyud. Ang buwang lang maghimo niya na. So, kung ang tanan lain magsuot og gisi-gisi, ikaw pod. You were entangled. My thing just got tangled. Stop tangling things, Michael. Dumbhead. You were entangled with the world. You were entangled with not only the pleasures. Who puts tape on a spool of thread? That is inappropriate, and it ruins sermon illustrations. Hold that. Okay, take this. Not only were you entangled with the world's pleasures, ang lingaw-lingaw, ang music, ang movies, the world's clothing, ang pamisti sa kalibutan, ang hitsura, ang fashion, ang mga oso. Diba? Dili kana ra. You were also entangled sa wala pa ka naluwas. Gitangled yun ka sa kalibutan hong nga mga pagpangibog. And we hear pagpangibog, maghunot-hunata, diretso kabahin sa sexuality. Pero dali ka na ra. Ang pagpangibog para sa kwarta. Ang pagpangibog para sa what's the word I'm looking for? Para sa attention. Para sa mga butang. Para sa uyab. Ang tingwa, kung nako'y uyab, malipay, nagyud ko, kompleto na ang akong kinabuhi. Pasing kompleto ang kinabuhi, pero kulang yun sa utok. Natangled yun ka. Natangled yun. Now watch now. Bisan kuskan yun si Michael. O dili siya kuskan yun. Kuskan gamay. Strong smelling siya, pero dili kuskan sa muscles. But watch now. Sa wala pa ka naluwas, kini ang imong kinabuhi. Pero watch, mas komplikado kay niini. Come here, JB. Wala ka gitango lang sa mga kahilayan, mga kalingawan, sa mga hunahuna, sa mga sala, sa mga ideas, sa mga sanina, sa tanan. You are not only entangled with all the tanan kanang mga butang nga gikan sa kalibutan. Because you were connected to the things of the world, you were also entangled to the world. Siya ang kalibutan. So, unsa na itabo? Kumopil ka sa mga pleasure sa kalibutan, natangled yun ka. Natangled yun. O, not only, listen, dili lang lusod nga mag-stop sa imong sala. Dili ka makaikyas gikan sa kalibutan. You feel like you're trapped. Nalit agyud ka diha sa kalibutan hong nga pagkinabuhi. Nga naman, because when you play with the things of the world, automatic, matangled yun ka. Matangled yun ka, magconnectar, gigapos, ngadto sa kalibutan. Tanawa, makaikyas pa siya? Bisan nipis yun ka ni. Wala siya ikyas. Diba? Let me find where I'm in these notes because nalingag yun ko, nalimot ko sa mensahe. Sa wala pa ka naluwas, wala kay kagawasan?
Bisan magsulay ka, mohimo og mayo, di pwede, di kaya nimo. Nainumdum ka, magsulay ka, magpabago ko sa akong kaugalingon. Og 2 days mo labay, og balik na gyud ka sa tanan nimong daan na andan. Nainumdum ba? Magkuha ko og bagong naandan. Og mag-decision ka sa buntag, mumata ka, 6 a.m. Sugod karon, lahi na akong kinabuhi. Sa alas 12 na, balik na sa daang naandan. Tinood ba? Sa dali pa paniud to. Why? You were bound, you were entangled by the world. But here's the problem. Well, let me get ahead of myself. I'm getting ahead of myself. So sa una, kini ang imong kahimtang. Oh, sorry, Kaya. Okay. Alright. Kaya mo? Okay. Kini ang imong kahimtang sa wala pa ka naluwas. Pero, uskadlaw, naitaw, nagdul ni mo, o nagingon ni mo kabay ni Kristo. O ikaw, nagatuo sa mga saad sa Biblia, og naluwas na ka, pero napay problema. Gi-entangle, gihapon ka sa kalibutan, bisan naluwas na. Napay pariyong at naandan sa magyapon. Walay kausbanan. Bago pa ang imong kinaiya sa salud, the Bible says when you get saved, God creates a new man in you. We talk about the flesh, ang imong daan kinaiya, and then the new man, that kanang imong bagong kinaiya. When a person gets saved, we call it the flesh and the spirit. Makigaway silang duha. Diba? So you got saved. So nanakay bagong kinaiya. Nanay tingwa nga mo lagat sa Ginoo. Nga nanakay tingwa nga mo layas, mo ikyas gikan sa kalibutan, pero dili pwede. Kay gi-entangle pa ka. Dayon sa naitabo. Nag-start ka nagsimba. Nag-start ka nakakat-on sa pulong sa Diyos. And then mahimong ka mas faithful sa simbahan. Nainom na ba ka niini sa imong kinabuhi? Naluwas na dayon sa sinugdanan basin dali faithful gyud pero hina-hina mahimong mas faithful. Matag simana makadungog ka sa pagwali 3 times sa Sunday school, sa Sunday morning, Sunday night, Wednesday, so 4 times matag simana. And guess what happened? Si Jesus, sa diha, nag-start ka, mahimo mas doon ni Jesus. Hina-hinay, nag-start siya, hatag ni mo og kagawasan. Dayon nagpadayon ka, nagsimba. Ayaw mag-break, Michael. Padayon ka magsimba, padayon makadungog sa pagwali. Og sa diha, nakadungog ka sa pagwali. Matag panahon, ayaw na. Ingkot sa. Matag panahon, nakadungog ka sa kamatuoran. O nagdawat ka sa kamatuoran sa imong kasing-kasing. Si Kristo nakaputol o lain. Pero kung nakadungog ka sa pagwali o magpagahi sa kasing-kasing, gihapon. Depende sa imong pagdawa sa kamatuoran o pagdumili sa kamatuoran. Tungod ang Biblia nagingon sa John chapter 8 verse 32. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Unsay gigamit ni Kristo aron mohatag kanato og kagawasan. Ang kamatuoran gikan sa iyang pulong. O kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohimo kaninyo nga gawasnon. Si Jesus magdul nimo. Dalon niya ang mga kunting sa kamatuoran. Hinahinay. Magputol siya sa mga butang na mag-control sa imong kinabuhi. Nainom na magkani anang proseso. Si Kristo nagalihok sa imong kinabuhi. Sa atong text verse kaniya, what did it say? For after that, they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. Giyon sa nila, nag-ikyas, gikan sa kaugaon sa kalibutan, pinaagi sa kahibalo sa Ginoog manluluwas nga si Jesus Kristo. Watch now. Just like you get saved through the knowledge, the truth about Jesus Christ, the more you learn about Christ, the more He sets you free. You are saved by Christ, but you're also set free by Christ. Siya ang mohatag nimo kagawasan.
How did you escape in the past? Diyon sa nimo nag-ikyas gikan sa kahugaon sa kalibutan. Pinaagi sa kahibalo ni Jesus Kristo. Pinaagi sa pagpaduol kaniya. Watch me now. Kanarang makahatag og kagawasan. Jesus uses the scissors of truth. But as soon, watch me now, sa diha nga ikaw magsulti, dali kung ganan niya ng kamatuoran, dali na siya makatabang ni mo kay nagdumili ka sa yang kunting. Ayamo puto sa akong thread. Ganahan ko nini nga thread. Okay? Pero dali ko makatabang ni mo sa bisan unsang area. Are you listening? You began to learn the truth. And hina-hinay si Jesus nagputo sa mga butang nga naggapos sa imong kinabuhi. There's a great song. I don't think we sing it in church here, but it goes like this. Hallelujah, what a Savior who can take a poor lost sinner, lift him from the miry clay and set him free. Nindot yun ang atong manluluwas. Nindot kayo. Nainumdum ba ka sa diet si Kristo? Naghatag kanimo o kagawasan? Sa mga sala o gikan sa kalibutan? Nainom na ba ka sa adlaw nga naluwas ka? Nainom na ba ka sa adlaw nga nagtuo ka si Kristo mag-start mag-change sa imong kinabuhi? Watch now. You did not become free when you got saved. You became free after you got saved when you started letting Jesus work in your life. Are you listening? Thank you, gentlemen. You may be seated. Pasalubong na para ni Mora. I might need you again. Don't go too far. Si Jesus, watch now. Let me ask you a question. Do you remember what Jesus set you free from? Nainumdum ba ka sa mga butang? I don't know how to say that. What Jesus set you free from? Nasabtan niyo ka na mga pangutana. Nainumdum ba ka sa mga butang nga sa una naggapos nimo pero si Kristo naghatan nimo kagawasan gikan niya ng mga butang? Maod ang sentence pero masabtan. Do you remember? Wala siya miluwas lang sa imong kalag gikan sa impyerno. Miluwas siya sa imong kinabuhi gikan sa kadaot nining kalibutana. But what I want you to notice, we spent all that time talking about entangled to help you understand your position now. Ang focus sa atong text verse, let me read it in English. I want you to notice this. The focus of our text verse is not that Jesus delivered us from the bondage of sin. Kanagi hisko ra samtang si Peter samtang nagpadulong siya sa yang tinuod ko sa verse. He just mentions it in passing, we say in English. You understand that expression? Naghisko ra pero agi ra padayon sa tinuod katuyuan sa yung verse. The focus of the verse is not nga si Kristo naghatag na to kagawasan gikan sa gapos gikan sa kaugawan sa sala o kalibutan. It's mentioned in the verse pero dili ka na ang focus. The focus of this verse is what happens to the Christian who goes back to the world and gets entangled again. Sa una, naluwas. Sa una, nagtugo ang Diyos, nag-work sa iyong kinabuhi. Sa una, ang Diyos, si Kristo, nagputo sa mga butangan, naggapos kaniya, naghawad kaniya, nag-steal sa iyong kagawasan. Sa una, na siya'y freedom. Pero unsay mahitabo kung siya mo balik sa kalibutan o gapson pag-usab. Gapson ba? Gaposon. Dili mag-contract. Gaposon. That's what this verse is about. Let's look at it. Look at the verse with me, verse 20. Unsay mahitabo kung siya matangle pag-usab. Mag-decision siya mo balik sa daan kadina, sa daan gapos, daan na andan. For if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, if after that they are again entangled therein, mubalik sila, ilang kaugalingong kababuton, mubalik sila, they are again entangled therein and overcome.
Nga naman ang Christian mo balik sa kalibutan. Tungkol huna, kaya na ako karon, mas likon ko. So pwede ko magdula sa gamay nga sa lara. Di ba? Dili ba ka na ang huna, one shot lang, kaya na ako. Ma-entangled, dayon overcome gyapon. One cigarette lang. One bad movie lang. Di ba? Mag-uban, magkuyog, mag-sorry uban sa mga kalibutan, one time lang. But what happens? Ma-entangled, o overcome pag-usab. Napili gyapon. Am I making sense to you? And overcome. Unsang result kung kana mahitabo. The latter end is worse with them than the beginning. Kai, kung human sila nakaikyas, I would like to add the word na. It's not in the English, so they don't put it in the Visayas. Pero mas klaro. Kai, kung human sila nakaikyas na sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa kahibulo sa Ginoo ug manluluwas nga si Jesus Kristo. Kung humanyana sila nagapos pag-usab dinhi niini sa priyo nga mga butang nagapos pag-usab ug nabuntog ang ulahing kahimtang nila mas dautan, meaning samot, maot, mas dautan pa kaysa sinugdanan. What does that mean? Nainumdam ba ka sa pagka-miserable sa imong kinabuhi sa wala pa ka naluwas? Nainumdam ba? Nainumdam ba? Miserable gyud. Ang Diyos na giyon dere. Sa diya, nagapos gyud ka, natangle gyud. Dali makaikyas, gikan sa kalibutan. Dali makaikyas sa imong kaugalingon. Maot nga batasan. Dali makapabago sa imong kaugalingon. Dayon si Kristo, naghatag nimong kagawasan, pinagi sa kamatuuran, sa iyang bulong, naluwas una, dayon ang mga changes na itabo. It always works that way, by the way. Dali ta magpabago sa atong kaugalingon, aron maluwas, kita maluwas pinagi sa pagtuo, dayon si Kristo, magpabago ka na ito, pinagi sa iyang bulong. So what does it say here? Kung ang tao maluwas na, dayon mo tuwa nga si Kristo, magpalingkawas kanila, gikan sa kaugawan sa kalibutan, gikan sa kapo sa kalibutan. Dayon sila mag-decision nga mo balik ug maantengo pag-usab. Here's what it is. Mag-backslide ko gamay, kajut lang. That's the decision right there. Na-discourage ko, mag-backslide kajut lang. God says, kung sila mo balik ug maantengo pag-usab, ang ilang kinabuhi mas maot, mas samot, mas miserable kaysa ilang kinabuhi sa una sa wala pa sila naluwas. Now, maka-imagine ba ka niya na? Miserable ba ang imong kinabuhi sa wala pa ka naluwas? Kung mubalik ka sa kalibutan ng Diyos nagsaad, mas miserable pa. You will be more unhappy after you go back to the world than you were before you were saved. Ang pinaka-miserable nga tao sa kalibutan, dili ang tao nga nawala. Ang pinaka-miserable nga tao sa kalibutan, maong Kristohanong nga nibalik sa iyang daan na andan ug nagapos pag-usab. Tungod kabalo na siya sa kamatuoran, naka-experience na siya sa kagawasan ug karon gigapos pag-usab. Sama sa prisoner, mag-ikyas gikan sa prison. I'm free! Nag-ikyas na! Dayon ang mga PNP, padulong na. Balik na ka. Mas miserable kung mubalik. Right. Tinood ba? Tungod naka-tilaw na sa kagawasan. Can I use the word tilaw? Now let me clarify this verse very carefully. This verse, when it says, the latter end, ang ulahing kahimtang, that is talking about in this life. It is not talking about after death. Kini wala nakastorya kabahin sa impyerno because it's not talking about salvation. Let's look very carefully at the verse because this is doctrine. Tanawa ang verse 20 pag-usab. Kini nga verse wala nakastorya kabahin sa iyang kaluwasan. Kining tibok verse nakastorya kabahin sa kahimtang diri sa yuta ra. Look at verse 20. For if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. Kay kung human sila nakiikas sa mga kahugawan sa kalibutan, pinagi sa kahibulo sa Ginoo ug manluluwas nga si Jesus Kristo. Stop. Nakoy pangutana. Is that the way we got saved? Kita ba naluwas tungod nag-ikyas ta sa kahugawan sa kalibutan? Kana ba ang paagi sa kaluwasan? Dili. Unsang paagi sa kaluwasan? Maluwas ta pinagi sa pagtuo ni
Si Kristo, dali maluwas pinagi sa mayong buhang mag-ikyas ta. Di ba? Is that talking about salvation? No, it's talking about mayong buha kuman sa kaluwasan. Tinood? Did you get saved? Tungod, naluwas pa ka, tungod, ikaw nag-ikyas sa imong sala. Dili. Si Jesus niluwas nimo, dayon siya nagtabang nimo nga nag-ikyas. Let's look at the verse again. 2 Peter 2:20. For if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome, the latter end is worse with them than the beginning. What was the beginning? So wala pa sila naluwas. Unsa katapusan? Ang situation human sa pagbalik sa kalibutan. Wala nag-story human sa ilang kamatayon. Wala nag-story kabayan sa langit, impyerno. It's talking about ang kinabuhi sa Kristohanan nga mobalik sa daan na andan, mas maot na, mas miserable na kaysa una sa wala pa siya naluwas. Bisan ang tao sa kalibutan nga wala pa naluwas, mas malipayon sila sa mga Kristohanon nga nag-backslide. I turned 2 pages. No, it didn't. Nalibog ko. Look at the next verse. Verse 17. Nope, sorry. Nalibog ko. Look at verse 21. Verse 21. The next verse, mag-uyon sa akong interpretation. Ang akong pagpasabot na nga passage, mag-uyon gyud sa verse 21. Tanawa, kung nanasa, amen? Amen? For it had been better for them, mas mayo pa para nila, not to have known the way of righteousness. Stop. Naluwas pa ta tungod kita nagsunod sa paagi sa pagkamatarong? Dili, maluwas tungod sa atong diani. Dili tungod sa pagsunod sa pagkamatarong, sa dalan sa pagkamatarong. So, this is not talking about salvation. It's talking about after salvation. It had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it to turn from the holy commandment delivered unto them. Kay mas mayo pa unta alang kanila nga wala nahibalo sa dalan sa pagkamatarong kay sa human nga sila nakahibalo niini sa pagsimang nga sa niyo simang meaning maglikot na gikan sa tinuod ng sakto nga dalan. Sorry. Kay sa human nga sila nakahibalo niini sa pagsimang gikan sa balaang sugo nga gitugyon ngadto kanila. Naluwas pa ka tungod ikaw nagsunod sa mga sugo sa Dios? Dili. So is this talking about salvation? No. It's talking about ang kinabuhi sa tao human sa kaluwasan. Kung mubalik siya sa kalibutan, mas miserable ang yan kinabuhi karon. Watch now. Nakoy bad news para kaninyo mga batanon. Nakapil ka sa Truth Baptist Church, kabalo ka sa kamatuoran kabayan sa tanan kahilayan sa kalibutan. Sorry, you know, tungurang Pastor Darid, walay kaulaw. Magwali ko kabahin sa tanan. Dali ka makasulti, wala ko kabalo yun. So kung mabalik ka sa imong daan na andan, ang Diyos na mas mayo kung yun ka kabalo. Pero kabalo na. See, dali kung magsawanin ta, dali ta mag-warn sa tao. Kung maluwas ka karoon, ganun kung mag-warn nimo, dali yun ka makalingaw sa imong daan na andan sama sa kaagi. Did I say that right? Sa ibang grammar. Sama sa imong, I don't know how to say that. Sama sa una, no. Sa ibang grammar pod. English. We never warn a person when they get saved. Before they get saved. Now, before we call on Christ, before you make the decision, nga magbutang sa imong pagtuon ni Kristo, una, mag-warn ko nimo. Once you put your faith in Christ, you will never be able to enjoy sin like you used to. Never. Did you know that? When you get saved, you never get to enjoy sin again like you used to. Napay gamay nga kalingawan, pero lahit na gyud. Magbantay sa dirty movie, malingaw, pero maot yun ang pagbati. Diba? Can I show you why? Go with me to 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Let me show you why mas miserable ang backslidden Christian kaysa tao nga wala gyud na luwas. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if any man be in Christ mao ang phrase nagpasabot na luwas na. Okay, we are in Christ. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature.
Behold, all things are become, behold, old things, I can't talk. I'm skipping ahead. He is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Busa, kung si bisang kinsa nga tao, ana ni Kristo, ana ba ka diya ni Kristo? Naluwas ba ka? Kung naluwas na ka, itas mong kamot? Atay mong kamot, naluwas na ka? Okay, ipabos mong kamot. Busa, kung si bisang kinsa nga tao, ana ni Kristo, siya us kabago nga minugna. Ang daan nga mga butang nangawala na. Tanawa, ang tanan mga butang nangabago na. What does that mean? Sa diha si Kristo miluwas nimo. Dili siya makaayo sa imong daan na andan. Daan kinaiya. He can't fix your corrupted nature. It's not repairable. Dili pwede ayohon. Maot-daot na gyud ang atong tibok kinaiya. That's called the depravity of man. Everything about our nature is evil. We are selfish. We are proud. Walay maayo. Paul said, in me that is in my flesh dwelleth no good thing. So look, dinhi kanako, and he says, dinhi sa akong unod, sa akong daan kinaiya, walay maayong butang. Nothing good in our old nature. God looks at our old nature. We sometimes call it the flesh, but nagastori kabayan, in other places it's called the old man. And he says, I can't fix that. Dili ko makaayo sa imong daan. I keep saying daan kinaiya. So what does God do? He says, I'm going to make a whole new nature inside you. Maghimo ko og bagong minugna. Maghimo ko og bagong kinaiya diya kanimo. So now inside you, there are two natures. Na ang daan nature nga naigo maghihapon sa kalibutan ug sa mga butang sa kalibutan. Na ang bagong nature nga naigo magyud sa Dios ug ganan mo alagad kaniya. Karamong rason kanunay kung natay, what's the word I'm looking for? English. We have that conflict in our heart. Tungod duwa ka natures, duwa ka kinaiya. Ug opposite gyud sila. The Bible uses the term the flesh and the spirit, the old man and the new man, but both of them live inside you. Ug ang old man nagihapon hangtod mamatay ang lawas or hangtod sa rapture. Those are the only two ways. So there's that conflict. Let me stay with my notes here. Look with me, if you would, at 2 Peter chapter 2, verse 22. Tanawang 2 Peter 2, verse 22. Kunana say amen? But it has happened unto them according to the true proverb. The dog is turned to his own vomit again. Stop. Kinsa hunahuna nga luod gyud ka na. Ang iyero mausuka dayon mobalik siya unya og mokaon sayang kaugalingon sinuka. Luod jud, di ba? Si Ella. Ew. Kabalo ko nga klaro gyud nasabtan ni Ella. Why does a dog do that? Kaya ka ni bisang kinsang tao nga mohimo ni ana. Ngano walay tao mohimo ni ana? Kay lahi ang atong kinaiya sa iro. Para sa iro natural gyud. Ang among mga iro buang gyud. Magsuka dayon mukaon. Gross. Okay, what about the next one? Look at the next one. The dog is turned to his own vomit. Nga naman siya mobalik sa iyang sinuka. Tungod kanaang yang kinaiya. Maot gyud ang kinaiya sa iro. Look at the next. And the sow that was washed to her wallowing in the mire. Ug ang anay nga nahugasan na ngadto sa iyang minin mobalik ngadto sa iyang paglungang diha sa lapok. Nalingaw ka sa paglangoy diha sa lapok. Oh, maghigdar ko diri sa lapok. Oh, mag-relax, maghayahay gyud ko diri. Does anybody do that? Nga naman ang baboy maghimo niya na kanaang yang kinaiya. Ug unsang kinaiya sa tao? Ang atong old man, ang daan nga kinaiya sulod na to. Ganahan mo balik sa lapok sama sa baboy ganahan mo balik sa lapok. Are you understanding me? Nagfollow mo nako. And God compares your old man to the nature of a dog or a pig. So let's take the pig. Ang imong old man, ang natural nga tingwa sa imong unod,
sa imong daan kinaiya, gikan sa wala pa ka naluwas, the part of you that was corrupted tungod sa sala ni Adam ug Eve, dugay na. God says your nature is like a pig. Nahigugma ka sa lapok. And isn't that true? Hangtod karon natay tingwa sa kasing-kasing nga mobalik sa lapok sa kalibutan. So nga naman dalit ta malingaw ni ana tungod na bagong kinaiya pod. Ug ang bagong kinaiya dili sama sa baboy. Unsa gitawag na to? Gitawag ta sa Ginoo. Go to John chapter 10 verse 27. Sa diya si Jesus miluwas nimo, ang Dios mo ihatag kanimo sa bagong nga kinaiya. Tanaw unsa iyang gitawag unsa iyang gitawag kita? Sayop na. Kanato? Nato. Unsa iyang gitawag nato? That doesn't feel right. John chapter 10 verse 27. Kuna na say amen? My sheep hear my voice. My what? My what? So ang atong daan kinaiya sama sa mga unsaman. Naigugma sa lapok. Tinuod? Pero ang atong bagong kinaiya sama sa mga karnero. Ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog. Ang karnero ba ganahan sa lapok? Karnero nagdumo sa lapok. Diba? O kanamong rason dili na ka pwede malingaw sa kadautan sa kalibutan. Karnero na ka. O napayang daan bahin nimo, napang dautang kinaiya. You're not gonna lose that hangtod mamatay ka. Or si Kristo mukuha na to sa rapture. Pero nakay kinaiya sa karnero. Watch me now. Kung ikaw mukuha sa karnero, muputang niya diya sa lapok, dili gyud siya malipayon pag-usab, hangtod kuhaon gikan sa lapok ug hugasan na. And that's why you can't enjoy sin. Karnero man ka. The Bible says, what you say, well, Pastor Mike, what about the pig nature? Akong mga tingwa para sa sala, akong unod. Do you know what the Bible says to do with your old flesh? Crucify it. Ilansang sa krus. Patya is the word it uses. Mortify. In the English Bible, mortify thy members. The word mortify means patya. That's the translation. God says, kill the old desires and feed the sheep. You watch me now. Kung ikaw, naluwas na, o si Kristo naghatag na nimo og kagawasan, nindog yun. Pero na-discourage ka or na-tintalan ka, nadani ang imong kasing-kasing nga mobalik sa daan, mga naandan, paminaw. Kumubot ka dali, mas miserable pa ang imong kahimtang, ang imong bagong kahimtang kaysa imong daan kahimtang sa wala pa ka naluwas. You will be the most unhappy you have ever been tungod karnero na ka diha sa kasing-kasing. Can I say to you tonight, ang yawa bakakon gyud. Siya mamakak nimo. Nainumdum ba ka sa imong kalipay sa una? Oh, yes. So, nalingaw ko sa akong daan music. Dapat ka mo balik. Pero dali siya musulti nimo. Kumubot ka dari, mas miserable na gyud. Don't listen to the lie of the devil. Walay kalipay dito. Dili gyud ka. Never again will you be able to enjoy sin because you now have a sheep nature next to the pig nature. Why don't you just decide today, dili gyud ko mo tuo sa mga bakak sa yawa, di ko mo balik sa akong daan na andan. Di ko mo balik sa lapok ni hining kalibutan na tungod kabulok ko sa akong kaugalingong experience. Okay, kung mo mamatanon, naluwas ka, nagtubo na, dayon nag-backslide gamay, kamusta na ka? Samtang na backslide. Malipayon ba? Kung wala kay kalipay sa una, do you think ang sunod panahon malahi? Can I say it that way? Do you think the next time it'll be different? It won't. Miserable gihapon. The only time you'll ever find happiness is when you decide, I'm going to follow the nature of the sheep. Ako,
we say in the Bible terminology, I'm gonna walk in the Spirit. Dili gyud ko mubalik sa mga gapos. Dili gyud ko mutuang nga ma-entangle ko sa sala pag-usab. Kay kabalo ko mas miserable pag yun. Si Pastor Michael, sura kong kinabuhi karon, mas lusod dito. Ayaw mo balik. Ipabilin diri sa simbahan. Bisan unsay mahitabo sa imong kinabuhi, ipabilin sa simbahan aron Dios makalihog-lihog yapon sa imong kinabuhi. Ayaw mo tuwang yawa mo puundang nimo, padayon na lang. Padayon na lang. Lusod ang kung kahimtang karon, pwede mahimo mas lusod kung ganahan ka. O pwede ka mo sunod ni Kristo. O siya mo hatan nimo og tinod kalipay. On every head bowed, every eye closed.